maayong buntag sa tanan, no, alang sa tuang pagsugod. Kung gihangyo mo nga magaduko sa inyong mga ulo, no, magaampo ta, ngayo ta og kaalam, no, diha sa Ginoo. Ang Ginoo magpanalangin sa iyang alagad kaninyo, kanako nga maga pamalandong sa iha mga pulong magaampo ta. Halang doon, ug mahigugmaon na mo nga Dios, amo kang gipasalamatan Ginoo. Salamat kaayo kay nakasinati kami o pagpanalangin, nakasinati kami sa imuhang proteksyon, nakasinati kami diha sa imuhang gahom, o salamat kaayo Ginoo sa imuhang pagpangga nganhi kanamo. O kining tanan Ginoo, amo gining ginapaabot amo mga pagpasalamat nga nakanimo. O nagatuo kami nga ikaw ang angayan nga Dios nga pasalamatan sa tanan. Taliwala man sa nasinati sa tibok nasod, tibok kalibutan, apan kami Ginoo nabati namo ang imuhang proteksyon, imuhang provision o imuhang mga pagpanalangin nga ni kanamo. I-bless ang matag-usa Ginoo nga naa sa tagsa-tagsa nila kapanimalay. I-bless Lord ang mga kaigsuunan namo sa General Baptist Church of the Philippines. Nakaroon Ginoo, daghan ang naga pangwali, daghan ang naga pangsangyaw imong mga alagad. Lord, panalangin ang imong mga alagad. Lord, kaya nagato kami nga kini nga mao nga kahimtang bisan man lisod kami nga makaadto sa iglesia aron mabalik Ginoo ang normal nga gatherings. Apan Lord, salamat sa imong mga alagad nga milahutay sila Ginoo sa mga pag-ampo ug mga pagbisita sa mga miyembro ug ngadto man Ginoo sa pagbuwali sa imong mga pulong. I-bless Ginoo ang imuhang mga alagad. Ug nagatuo kami nga ikaw magapadayon sa pagpanalangin nga ni kanamo. O kining tanan Ginoo, amo kining ginahatod ang among mga pagpasalamat kanimo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen. Alang sa atoang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ana makita dinhi sa Episo 6:10 hangtod kini siya sa 18, no? Ato ning pagabasahon o magasunod lamang kamo, makita ninyo diha sa screen ang maong mga pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan. Ephesians chapter 6 beginning from verse 10. Magingon siya dinhi, sa katapusan liguna ang inyong kaugalingon diha sa pakighiusa sa Ginoo pinagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga paglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o gunod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutana sa kangitngit. 13, busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios ug inig-abot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pagundang hangtod sa katapusan. Busa pangandam kamo, gamita ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan. 15, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. 16, dad-a kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. 17, ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu
ingon nga espada. Kadi si Otso, buhata kining tanan diha sa pag-ampo o pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod ini, pagbantay kamo o lahutay gayod, pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katauhan sa Dios. Dalaygon kayo ang mga pulong atong napatalimhugan. For our first hymn, let's turn on hymnals in hymn number 579 or makita lang ninyo diha sa screen. Onward Christian Soldiers. In 2 Timothy chapter 2 verse 3 says, "Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ." Ang Ginoo nga panalangin sa itong matapusan na kinabuhi.
Good morning once again for a long weekend nga last Sunday, no, nga niagi wala ta ka live stream, but today we are grateful to the Lord again, no, sa lahi na pod nga opportunity nga gihatag sa Ginoo to share the word of the Lord, because we believe that this pandemic is a gospel opportunity. Usa gini ka privilege, thankful me sa Ginoo, thankful ko sa Ginoo tungod kay kini napadayon nga mao nga mga buluhaton. Now, kumusta man ang inyohang kinabuhi? Kumusta pod ang inyohang kahimtang karon, no, sa tagsa-tag sa inyo kapanimalay? O karong panahon na gikinhanglan nato nga muduol ta diha sa Ginoo, no? Let us pray together para nga malabanan nato kini nga mao nga mga pagsulay o testing sa kinabuhi, examination sa kinabuhi, nga gipabati nato taliwala man sa mga balita, no, o mga katalagman nga niabot sa tuang nasod. Now, dito maglangay, ablihan ninyo yung mga Biblia. Atong gibasa nato ganina ang mga bersikulo ng atong paghisgutan. Tungod kay kini nga mga bersikulo, mauni siya ang maghatag o pagligon sa imuhang spiritual life o akong spiritual life, kay gikinhanglan man nato nga natay sumbanan sa atong kinabuhi. Apan hangyoon ko kamo nga ayaw pagpalunga ang inyong tagsa-tagsa ka mga cellphone, muduol sa tadiha sa Ginoo sa mga pagampo, no, nga ang Ginoo magpanalangin siyang alagad, magpanalangin usab sa inyong kinabuhi, sa tuang mga kaigsuunan sa General Baptist Church of the Philippines, bisan man din sa San Francisco, dili gihapon ta makahimo sa pag gather, sa mass gathering, bisan under na ta sa GCQ, pero wala pa'y balaod, no, nga nag-allow sa tuwa, mo nang nag-modify ta, no, diha sa mga pagtulunan sa mga bata, no, the church doon ay design na para lang maghatod sa spiritual food for the children 21 below and 60 years old above. Unya ang cell group ato pong ginapadayon o ato ang gina-utilize. So, let us pray, no, nga ang Ginoo panalangin sa atong matag-usa. Father God, once again, Lord, we give glory and honor to you. Salamat kayo, Ginoo, sa pribilehiyo. Panalangin ni Ginoo, imong alagad nga magadala sa imong mga pulong, mga katawhan nga nagapaminaw karon, ang mga pastor nga naa, Ginoo, nagapangwali sa cellphone man nga pamaagi, naaman Ginoo sa YouTube, naaman Ginoo sa social media, naaman Ginoo sa tagsa-tagsa nila kasimbahan karon. Lord, nagapray gyud ko, Lord, nga ikaw magabless sa imong mga alagad. Lord, kaya nagatuo kami nga nagatuo ako, Ginoo, nga ikaw ang Dios nga nagahatag og kusog ngadto sa imong mga alagad. Di lang sa mga alagad, Ginoo, among gidalas pag-ampo ang mga membro sa iglesia nga ilahang mahisabdan, Ginoo, ang maong kahimtang sama niining mga panahuna o dili magkadiskurahi sa pagpangalagad, kundili mupadayon, Ginoo, sa pagduol, pag-ila nga ikaw ang magkontrol sa tibok kalibutan, o salamat niya na nga imuhang mga promisa nga ni kanamo. O sa Lord, bless ang matag-usa, o kining tanan, Ginoo, mo kining ginahatod nga nakanimo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Dagusan del Sur, nagahimo gihapon kami karon sa general community quarantine. Na-encourage to stay at home, pero nagahimo ta og modification, no, para sa spiritual food. Ug nakita nako nga dunay gikinahanglan natong andamon. So atong isgutan kining pulong preparation or preparedness, ang pagpangandam, no? Readiness, andam ba ka sa maong war, hindi nga maong battle nga to ang nasinati. So dapat kita makabalot ta to detect
sa atong enemy. Kay balupod ta mo unsaon to defeat our enemies. Dunay bahin nga sa pagpangandam, ang kalaban nangita po na siya asang dapita ang vulnerable nga bahin sa kinabuhi. So muna nga itong isgutan ang pulong preparedness. It is a state of readiness, no? Especially for the war, the battle of COVID-19. So ang pagpangandam, pinaka-importante sa tuwang kinabuhi, no? Duha kabahin nga vulnerable nga tirahunon gyud sa kaaway mao ang atong physical o ang atong emotional nga bahin. Ang huyang nga bahin sa kinabuhi kining duha nga maoy lusubunon sa kaaway. No, mao ni siya ay pinaka weak points sa kinabuhi nga dapat natong bantayan. Ang physical nga bahin, diba si matagbuan nimo si COVID o ang emotion nga pagbati nimo nga bahin. Mao ni ang weapon nga gamiton sa atong enemy, siguro sa emotion maggamit siya o fear and anxieties. Sa physical, iyahang hadlokon ang tao nga makabagat ni COVID. We should remember that COVID is real, no? Our enemy is real. So ato nang tanawon nga dili ni tiaw ang atuang pakigbisog o pakigbatok, no? So grateful ta sa uban nato nga mga naa karon sa mga frontliners nga milahutay sila, no, sa ilahang kinabuhi. Kita pod, no, nga mga magtutuo. So ang atong topic is preparedness, a state of readiness especially for this battle or this war, no, ato ni siyang pamalandungan. In Ephesians chapter 6, sa katapusan ningon si Pablo, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pakighiusa sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gibuhat sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sayawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod kundili batok sa dautang espirituhanong gahom diha sa kalangitan sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom o sa mga dautang gahom nga nagmando nining kalibutana sa kangitngit. There are types of vulnerabilities. Kitawag ni ganang ang disaster management, dunay mga types nga iyang ipatan-aw para ma-compare nato kung giunsa nato pagtan-aw, pag-respond, no, kini nga sama niini nga mga panghitabo nato dinis kalibutan. Types of vulnerabilities in disaster management is physical, ato economic, atong social, o kining gitawag og attitude denial, no? Mapuni ato ang ato sang tan-awon kung giunsa pag tan-aw sa maong rest reduction management. So ang preparedness is importante, no? In order to prevent, to alleviate or mitigate, and to prepare a response kung moabot ang problema sa kinabuhi. Apan ang pinaka crucial sa kinabuhi nini, dili lang ang atuang physical nga bahin o atong emotion nga bahin, kundili ang atong spiritual life mauni siya'y atong tan-aon kay basig nag-downward spiral na ang atuang spiritual life. No?
Kumusta man ang inyong espirituhanon nga bahin? For how many Sundays nga wala ta makaadto sa church? Nganong gisgutan nato ni tungod kay we are fighting and our struggle is not against the flesh and the blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of dark world, and against the spiritual forces of evil, even the heavenly realm. Ug tinuod ni nga do natay kalaban, no, nga ato ang pakigbisugan, ato ang awayon sa tong kinabuhi. Tanaw na to ang gitawag na to physical, kumusta man ang ato ang physical structure, no, sa tong kinabuhi. Basin o dili na ta makasukol, no, kay ang atong physical nga bahin napuno na og nagapos na diha sa kahadlok. Kumusta man ang atuang source, atuang economic, kung matod pa sa management sa disaster risk, ginanglan i-consider na to atong source of income. Siguro daghan pag naka-harvest karon, mag-ipon na mo daan sa inyong harvest, kiwa ta kay balo kung aduna pa ba ilain pang mga propitious events. Your social means your family structure. Kumusta man ang inyong structure sa inyong family. Nabuo pa ba ninyo ang inyong pamilya karon diha sa pagpangalagad? Kini nga mong kinaiyahan, kini gitawag attitude denial that they cannot act independently. Kanang naasa tong unahuna nga di ta kabarug kung wala ning ato ang tabang and aid. So dapat ato i-consider ni sa atong kinabuhi in order to prevent aron nga makita nato unsa pod ang gitan-aw nga perspective sa Biblia. Hinumduman nato nga ang weapon sa kaaway mao ang iyang unahon ang iyang gamiton nga vehicle is fear. No? In our situation today, even that we are in the general quarantine, a community quarantine, gigapos tao fear. Sa Biblia, dunay tao nga gitagaan dito og amount to invest, pero wa niya gi-invest. The reason is nahadlok, fear. We should remember that God did not give us a spirit of fear. In 2 Timothy chapter 1 verse 7, wala gid siya naghatag og fear, kundi naghatag siya og love, power, and discipline. Anxieties, mao ni siya ang igsuon, hapit mo kaluha. Nga mao ni siya ang vehicle sa kaaway nato karon. Hadlok pa ta sa virus, gi-mind condition ta sa virus, unya naapagid ning anxieties. In parallel dito sa gospel, na dito yung binhi nga gitanom o niya nagapos sa mga sampinit, no? Wala katubo because of the anxiety. So human karon nga mga problema karon sa nasod, naapay anxieties nga mugapos sa itong kinabuhi. Unang, unsa man yung mga anxieties, ani? No? Unang pag makadungog ta o Judith na, mahadlok na ta. Teka na, mga Byrono na na. Muna yung mga anxiety sa kinabuhi. Makapaluya na. Kaya maunay gamiton ng weapon of our enemy, the fear and anxieties. So saon man nato nini? Aron nga masabda nato ang pagpangandam. Saon man nato pagpangandam? Ang Biblia nagsulti siya aron nga mahimo nato ang pagpangandam sa atong gibasa nato sa tuwang patukuranan. Ingon siya diha busa in 14 in Ephesians chapter 6 verse 14, busa pangandam kamo. Kinanglan nga mangandam ta, stand
firm. Then, matod pa sa NIV. No? Sakwa din ni sa Cebuano, naingon siya din ni, busa, pangandam ka mo, gamita ang kamatuuran, ingon nga bakus. Ang pagkamatarong ingon nga salipod sa inyong dughan, ugang kadasig sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait, ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo, kay pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, o gamitang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Ang pagpangandam daan ang gisulti dinis Episo, nga bisan man si Pablo na priso siya, dili man proud ang iyang mga higala nga siya na priso, apan siya mahimo siya o pamaagi aron siya masulatan niya ang mga katawhan iyahang gipakita dito nga bisan sa iyang kalisod, sa iyang kahimtang, pero iyahang sangyaw ang pulong sa Ginoo nga mao'y magligon sa mga tao nga nakasinati diha sa battle, ang tinuod nga war sama sa tong kahimtang nga nakigbatok sa mao nga COVID-19. Adunay gipreparar nga promesa, una atong ibutang sa atong unahuna, sa atong kinabuhi nga ang Ginoo wala maghatag kanatog espiritu sa katalaw. In 2 Timothy mo na iyang gingon, chapter 1 verse 7, wala siya maghatag the spirit of timidity, kundili naghatag siya diha man sa kaisog, diha man sa iyang gahom, no? Ang gahom gihatag sa Ginoo aron kita pinagi sa iyang mga pulong, kining duha ka mga vulnerable nga mga bahin sa kinabuhi, atong pisikal o atong emosyon nga bahin, dili nato dapat kahadlukan kung kita andam. That's the reason atong topic ko nag-iiskot about preparedness. Nga kung muabot man, makabagat man ta sa problema nato sa kinabuhi, mismo man kining problema nga nasinati nato, apanaa ang Dios nga naghatag og kasiguruhan sa atong kinabuhi. Niadtong dunay mga balatian sa kinabuhi, di gid pwede ron nga magpaubo-ubo ta kay ma-charge kinag COVID. Apan bisan diha sa imuhang balatian karon, kung doon naman sa imuman kahadlok sa imong kinabuhi, sa imuhamang kabalaka sa imong kinabuhi, adunay solusyon nga gihatag sa Ginoo. Ipasulob niya ang tanang mga armadura sa kinabuhi. Kinahanglan nga mangandam ta. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug sa unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan. Naliman ka, gipasiradan ang simbahan para nga ang Kristuhanon di nakaadto dito. Nagpasirado pag yun na to, ambot o mituo, baslas Ginoo, wala. Apan kita ang gipasiradan. Kay wala kita makig-away. Diha man sa tawhanon, batok sa tawhanon nga panag-away sa gubat nga atong nga gisinati, kundili ninyo siya kinahanglan nga kita mangandam. Kaya wala kita makig-away man batok sa dugo ug sa unod, kundili batok sa daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando nining kalibutana sa kangit-ngit. Sa 13 ninyo siya, busa, dada ang tanang kahimanan sa gubat. Igsoon, dalo na to. Pasinati sa Ginoo na to, nga itong i-check, atong tanawon kung nasulob ba na to ni tanang mga armadura. Kay doon natay, duha nga din atong gitutukan nga mao'y pinakahuyang ang atong pisikal o ang atong emosyonal nga bahin sa atong kinabuhi.
ug ang susi o ang gisakyan sa mong kaway mao nga iyang hadlukon ang tao, tagaan niya kabalaka ang tao para nga diin dili makalihok, dili na makatrabaho, dili na ganahan siya nga mo. At ampo, naana ang katalaw. Kay mao kini trabaho sa kaaway tungod kay mao ni ang nakita niya nga duha ka mga huyang nga dapit sa kinabuhi sa tao. In Proverbs chapter 12 verse 25, mismo ang pagkabalaka makapasubo. Kung doon na kay kabalaka karon sa imong kinabuhi nga nahadlo ka sa maong nga dako nga mga maong nga pagsulay sa tibok kalibutan, hinumduman nato ni nga ang usa ka kasing-kasing nga puno sa kabalaka iyang gisulti niya diha nga makapasubo kini. An anxious heart, makapasubo kini nga maong nga kabalaka o makapasubo apan makalipay ang mga malumong pulong. Walay lain nga pulong nga makapalumo sa itong kinabuhi mo ang pagbasa sa pulong sa Dios. Dili na to i-acknowledge nga ang fear nagagikan na sa Dios, ang kaaway ang nagahatag o kahadlok. No, last Sunday nag-preach ang atuang senior pastor, ningon siya iyang usa sa iyang mga verse nga iyang gisulti in Revelation, ningon siya diha nga dunay solution sa atong kinabuhi. In Revelation chapter 22 verse 2, dunay solution ang Ginoo kung duna kay kabalaka, dunay solution ang Ginoo kung duna man ikaw balatian. Bisan man ningon siya dini i-observe ninyo ang book of Revelation, ningon siya sa dihang naga the guy diamond diha down in the middle of the great street of the city. Diha man sa katingalahan ang milagro nga himuon sa Ginoo sa kinabuhi. Nga bisan kini siyudad, apan naa diha ang sapa. Each side of the river, dunay kahoy, the tree of life. Ang pinakanindot nga magadasig sa tong kinabuhi kay nagapamunga siya o bunga kada bulan. But pasabot, ayaw kabalaka. It is being provided by God every month para nga dili ka mabalaka o ako mabalaka. Ang nindot pagidaan eh, kay ningon siya, and that leaves of the tree are for the healing of the nations. Amen. Kung ang kaaway nag-cite siya sa duha ka mga vulnerable nga bahin sa kinabuhi, ang physical o emotional, adunay gahom nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi, and this power of the word of the Lord, ngayon siya tanawa ni nga maong akahoy o kining akahoy na munga kini siya kada bulan. So provided na ang January, February, March, April, May, June, up to December. Siya nabalaka pagyud mo unsay tambal ani. Wala ka discovery ang uban mga scientists, pero ang igsoon sultihan ta ka kinahanglan gid nga atong tanawon ang assurance nga gihatag sa Ginoo. Dahon ingon siya nining kahuya maoy tambal niining dakong pandemic sa tuang nasod. Sira pastor, hubag kay dahon ra. The Bible says, try to look to another verses in 1 Peter chapter 2 verse 24. Diha nimo makita nga gihulagway kini nga mong pananaon ni John. Ingon siya sa 1 Peter chapter 2 verse 24, buot ipaabot sa Ginoo sa tong kinabuhi. Ingon siya, he himself, siya mismo ang nagdala sa tong mga kalapasan. He bore our sins and his body on the tree, so that we might die to sin and live for righteousness. By His wounds you have been healed. Ibig sabihin, nga din ang kining nga gikahadlukan bismo man ang atuang mga katawhan karon, dunay pagpanik sa kinabuhi. Pero igsoon, despite of the fear and anxieties nga maoy tool sa yawa, adunay mga pulong nga positibo nga faith nga
pagtuong nga diin mitubo, wala siya nagpabilin nga mustard seed kundili ang ipangita sa Ginoo nga kining ang pagtuha nga mahimong kahoy o kining kahuya ang dahon ani mo imutambal o gingana usab ang pagtuo nato. Dapat dili magpabilin nga liso, kay kung liso lang ang imong mapabalhin si Kamuro Trira o ang mountain. Apan ko makita sa Ginoo nga imong pagtuo like a grown tree, now ningon siya ang Dios naghulagway, that He Himself bore our sins in His body on the tree so that we might die to sins and live for righteousness, and by His wounds igsoon ang stripes sa iyahang mga labud o stripes sa iyahang like leaves, nagrepresent that the assurance na bisan nini nga mga pandemic, gihimo sa Ginoo ang sulbad dito sa ibabaw sa cross. Why we should be ready? Because ang andam nga kinabuhi nato, wala ta kay balo kano sa ama nato masugatan. So preparedness is a state of readiness. A special nga pagpangandam, a high level of preparedness as a believer, nga naman, we are fighting against principalities. Dili ni katiawan, dili nato ni pwede underestimate si COVID. Daghan og i-damage ani si COVID. Ang i-damage ni COVID sa imuha, ang imo pisikal nga lawas, pwede niyang kuhaon, pwede niya na nga din pwede na niya nga iyahang dauton. Physically, kung matapdan ka karon og COVID-19, dili lalim. Ultimo, imuhang pamilya, dili ka bisita nimo. Isunugon ra ka ritso. Yawa man tay bayad pang sunog na lukay ray ato ang himuon na niya o dugay mahuman tagdaob ani. But grateful ta sa word ni Lord, tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-remind sa tuwa in Ephesians nga atong i-ready ang tanan na to, isulob na to ang tanang armadura. Mintras nga nagalakaw ta, mintras nga nagasinati ta sa GCQ, ECQ man, dili ta pwede nga dili na to isulob kini. Dili lang kay mas ang imong isulob, sultihan ta ka kung mas ang imong isulob sa imong ilong. Di nagpasabot that you are always protected. But, o nakasiguro ko, nga kining mga pulong sa Ginoo, ningon siya sa to kinabuhi, kung ang tao mangandam, diha man sa iyahang kinabuhi, diha sa Ginoo, nga di iyang ibutang, the put on the full armor of God, so that we can take your stand against the devil's schemes. Because we believe that for our struggle is not against the flesh and the blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of darkness, of a dark world, spiritual forces of evil. Muni ato ang kaaway. Di na to i-underestimate atong kaaway. Munang mangandam ta. Because we are now in the war. Nakaroon sa battle, nakaroon ta sa gira. It doesn't mean nga din gipasulob kini sa Ginoo, nga din kita muadto ta sa lain nga lugar aron magpakita dito, aron manggira ta dito. Gipasulob the full armor of God, assurance ni sa kinabuhi that if we put all the full armor of God, we are totally equipped and we are totally protected by your God and my God. So kining pagpasulob sa armadura dini, kinanglan nga mangandam ang matag-usa o giyagyo kining gisulti nga atog yung buhaton busa pangandam kamo. Para nga di nagpasabot nga tanan ta maglaglag aron manggira ta sa COVID, kundili number one, ngingon siya, protected ang atong pamilya. Igsoon, kay balo baka
bisag wa ka kadawat man sa unsay hinabang man nga imong gusto nga nahitabo sa imong silingan. Pero ang pagprotektar sa Ginoo sa imong kinabuhi mas labaw pa kaysa gi-offer nga mga benepisyo dinhis kalibutan. Di kumundang sa pag-share sa pulong sa Ginoo, because we believe today is a very important nga masayran nato nga kung naghimo og scheme ang kaaway nga ihatang tirahon diha sa pisikal o emosyonal, nag-andam og ang Ginoo, nag-andam siya og maong assurance to increase our faith. Pinadayag 22:2, digandaman taniya matag bulan bubungan ang kahuya para dili ka gutmon. Unya iyang dahon mutambal pagyud sa COVID patients. Pero unsa man day naibot pasabot, pastor? It is Jesus who died on the cross. Nagikinhanglan nimo siyang tuuhan karon nga maoy magapamuhat, maoy magapangayo, bisan man sa imong kahadlok, naa ang Dios nga mag-provide kay dili kaniya pasagdan ug dili kaniya biyaan. Igsoon nining ka buntagon pangandam, because wa ta ka hibalo. Kanusa moabot ang atong kaaway? Tungod kinaata sa state of being exposed, the possibility of being attacked in our physical life, in our emotional. Apansadihang imo ni siyang isulob ang tanang armadura, ang imong spiritual life, maoy maghatag og kusog sa inyong panimalay sa pagpadayon, sa pagpangalagad, bisan man taliwala niining pandemic nga ato ang nahiaguman. Igsoon, padayon sa kadasig, padayon sa pagsangyaw sa mayong balita, padayon sa pagsangyaw sa mayong balita sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang inyong taming, mao ang inyong pagtuo, e pinaagi nini makapalong kamo sa tanang nagsigang nga ipana kaninyo sa yawa. Ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipod sa ulo, o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan, son, diha sa pag-ampo. Ug pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu tungod nini pagbantay kamo ug lahutay gayud. Pag-ampo kanunay alang sa tibok balaang katawhan sa Dios. Igsoon ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi. Dunay giandam ang Ginoo sa inyuhang matag-usa, sa kuang matag-usa, mao ang iyang mga pulong nga mo'y maglig-on alang kanimo. Ang Ginoo magapanalangin kini inyong alagad, Pastor John Gurgunyo, magaingon sa inyo ha, karon ing takna sa kabuntagon, much prayer, much power, much praise. Oh gracious God, thank you Lord for your word. Thank you Lord for the medicine. Thank you Lord. In the book of Revelation chapter 22 verse 2 and 1 Peter chapter 2 verse 24. The assurance Lord, huwag among isulob ang tanan na mo nga mga hinagiban, amo ang mga imong giandam nga mga armadura aron makalahutay kami sa pag-atubang sa mga problema nga nasinati na mo sa tibok nasod. Ining tanan Ginoo among ginatugyan kanimo lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. O amen.
Salamatan no ang mga nagpadayon sa pagtan-aw sa pulong sa Ginoo, pinaagi man sa live streaming. Salamat kayo o kami magpadayon sa mga pagampo no. Pwede mo makapadala sa inyong mga prayer request. O akong ipasalamatan nga wala mong nagundang no sa pagpaminaw, nagtuo ko nga Ginoo magapamuhat sa iyong kinabuhi no. Adunay nagtan-aw kanato karon from Sambuanga, from Bohol, napay nasa Luzon, napay nasa gawas no, naga PM sa to ha. Thankful me from Davao de Oro, Davao City. Grateful me sa to makaigsoonan sa General Baptist Church of the Philippines nga nagapadayon sa pag pamuhat no dias pulong sa Ginoo. So akong mga pagpasalamat o amuang mga pagpaabot from San Francisco General Baptist Church nga magpadayon ta sa mga pagpangalagan. O usa pa di ay atong gipasalamatan ang pagpadayon no sa mga pagtan-aw, labi na sa mga higala diha sa mga frontliners nato atong ginaampo na kanunay kada Miyerkules o kada adlaw man nga sa among devotion na mong gina-appeal ang atong mga frontliners, mga pastor, mga nurses, doctors and the government officials at the same time ang mga naagyod sa barangay, BHW, Kagawad, and barangay captain. Huwag din ako kalimtan yun, no? Nag-pray me for the four of first men and women in uniform. No, atong gina-pray atong mga soldiers, atong mga kapulisan. So, ang Ginoo magapanalangin from the San Francisco General Baptist Church, kami mapasalamaton
o ang Ginoo magapanalangin sa inyong kinabuhi. See you next time. God bless.